Hello. Hello vlog. Hello guys. Welcome to my vlog. Wow, ayun na, balikan na naman na. Wala gigi-shot ang laso. Okay, videohan tamo. I-video. Ha? Ay, bisik no? Kaya videohan tamo. Hello mga guys. Going lang sa mohang lugar nga kanan. Ha? Ako na? Ako na, Ner. Kaya ikaw ba yung bida doon? O gano'n? Ako rin. Ha? Sino kumailan? Di na ilan asa? Sir, magpalupad tag-drone daan. Dito mohunat sa katong Tungana? Ay, dili. Ayaw na mga tanaw sa bus. Kana na yellow? O, diya lang. Diya sa, ay, unahan na na yellow. Timingan lang ninyo, sir, nga walay kasunod or walay imoy katagbo. Okay. Kanang limpyo lang? Oo, limpyo. Mga pilang speed na mo? O doon? Yun lang, sir. O, no, permente. O, balik na. Dito na ito. Sugod ka ito na yung kayelo. Uy. Nakita ko. Kita sa video ah. Ha? Kana. Kana wala day katagbo soy. Ay kuan Brad. Ay mo. Kana wala katagbo kana hawan. Kana hawan. Ha? Kena?
Kimbol, last kimbol. Balik ta, balik. Balik ta, bay. Balik lang, bay, balik. Kaya na pa ikuhan isa. Katulo lang ta, sir. Katulo. Sige, sige. Okay ra na katagbo. O di man mawan bay. Ang padalong na dire, kahawan. Ang kuan, ang paguman na to sa tulo, kuan din ta, ground shot din ta. Gamit ang sakyanan Sige. nga sunod. Pero madto pa ta dito sa Bless Cafe. Oh, sige, sige. Ha, sir. pagpadalong katong anak sa anak. Sige, sige. Napay siya kaduha. Dito ta balik. Sige, sige. Wala naka full gear si Kimball. Wala na full gear. Huwagin ko mga full gear, huwagin na full gear. Ha? Wala ra ko kay pa may hazard. Gani, anong hazard na pug ko? Sakto, atumangan og last. Oo. Bon. Nya dado kana mamingaw-mingaw. Magana. Pag makona malihawan. Ako sunod nimo. Motoro. Ha? Magana. Wala ka na full gear lagi. Gawa kang duty ko. Ajot. Ano tagibilin? Magana, okay ra na. Para makita oh. Karena mahawan na siguro ba? Ha? Ayan na, ngayon pa siguro ba? Okay. Tulo man ka shot, tulo, napay duha. Ha? Napay duha ka balikan. Hugaw kay mga motor ba? Gani. Diyos ka, nindot ang ito kanina kay limpyo ko sa. Nindot ang ito kanina kay limpyo kayo. Ano kita na Wala ay. Nagkuha naman mo dito katong project mo ba? Wow. Kuhay ko na hoy, nag-hard hack. Lah, yatis. Sikat eh. Kano hawan, wala traktor karon. Hello. Oh. Ano nilupad do ko man? Ha? Among drone. Magani, tara, katapatan kapitay. Aga kan. Nas tungod. Ay, kurang dayo. Apo ta? Tara. Kay hawan na, hawan. Ha? Dali gamay, gali. Let's go.
Daghan kayo bay? Daghan kayo kuan? Daghan kayo sakyanan no? Daghan gani kayo. Balik ta daghan kayo sakyanan oy. Magana. Yaga hawan. Balik ta balik. Triple otro. Oh, take 3. Ano yung patulong dito? Balik ka last. Lagi namin naghinay-hinay ba? Dahan kayo ba? Pagano ba? Napag-i-truck ba ya? Naghinay-hinay mo ng badza noon ko rin ba? Ha? Tulo? Last one? Sama po ka mag-smile sa helmet. Ha? Kano? Hawan ang tao? Ha? Isa? Ha? Ano naman? Okay. Last pa? Last pa yun, last. Drone no? Naganay, na drone oy. Wala kita kaya cindot kaya ito may kahawan-hawan mo ha. Wala na, ako sa ikan. Dito na pikas. Ay sunod. Pag una may sakyanan sir din. Oh. Kuhan lang din mo. Musinya sa mo overtake or Okay. sunod lang din. Sunod na nga Oo, si tanta mo. Sige, sige. Ada na kamera ba? Oo, sada ba? Lagi ka malas yan. Ganon. Ganon. Oo. Wala. Nag-testing ay. Ano malas man? Gaon pa? Pag-ana na ko ba? Huwag mo na record. Dari na ito gusto ka. Iya. Hinahinay lang din ta. Mga 40 lang ata. Oo, sige, sige. Asa taner? Patungong ta dito. Oo. Magsunod to sila ha. EDV mga bay. Vlog o vlog. So, ang sino nga ranger mga bay tanawa. Kamo ni saktong pictorial. Sagol puling. Siya ka ng balina. Iba lang niya rides ba? Magana eh. Mga bay. Unang rides nga tinuod. Tinuod yun eh. Oo, kayo gahugaw-hugaw ba? Rain or shine. Padalong ta dito.
Oh, bike pa to. Uy. Masih pa. Yaga. Sinaw kayo na kanina ba? Tawag ka. Ha? Ay, sa kabay ni mo sir. Ha? Kabay. Magtapad ba? Oh, magabay. Oh. Kanang bibo lang mo tanawon. Ah, sige sige. Yan lang. Ah. Ayaw lang gyud mo tanaw sa camera. Ah. Kuya. Bol, ikaw tapad ta, tapad ta. Ano naman? Kinahanglan na matapad ako, ikaw tapad. Ayaw ba ito? Balik mo. Ah. Aga. Ano? Wala mo lang balik lagi. Tagadlo ka kay na ikaw na no? Tumatik ko na. Ah, sila. Hindi malalay. Wala, balik pa ka to sila? Ha? Kung balik pa ka to, kasi nag-reading na to sa ito. Balik na to. Ay, tara ko. Ipangita, sir. Tapos ipa-assist ka sir. Kaya nako'y gilang open sir. Wala na eh, Muna na. Ah, tara ko, nanghi pa. Wala sir, nako'y gilang open sir ka. Kalaundan ako makabalik sir. Mana eh? Ba, Ha? Tara pa sila. Nag-drag race mo magod eh. Bisa magana. Ina ang ipapakas gana yung sila. Tara, tara. Tara, tara. Soy. sekwan. Kira na na. Lasa ta. Lasa ta, lasa. Ikaw sir. Ah. Ha? Ah. Sunod pa ko. Oh. Sir. Pwede sunod na. Para yapon. Di ba pag makakaon ito? Nice din sili na lang ninyo sir. Ha? Dito ta. Ah, magsunod ta sa sakyanan. Ito. Salamat. Tanggalan siguro akong best, no? Ha? Tanggalan akong best. Tagal lang. Ha? No? Kaya sila ng best. Tama Lobi. No? Ay, sir. Ikaw may sunod na kasal. May pawis siya. Sige na, sige na. Tama ni hasan yung mic ko. O na. Right. Ikaw ang mga una, ako atras. Okay, magsunod to. Kaya soy. Ano ba tayo dito? Oh, ano. Hali, kuan. Hinahinay lang. Sa storya na bol. Ah. Ah. Dol gamay daw, dol gamay. Ha? Vertical. Dili daw, dili. Dili lang daw tanaw sa kamera. Sigan tak gamay. That's okay.
Dito ta, bless ta, bless. Oh. Last pa? Last na? Ah. Gaga. Nasaan kayo? Salamat tayo eh. Tinanawa. Panggatan eh. Oo. Oo. Nana, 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 no.
Ha? Gani. Ha? Dami dalan. Dalan no? Ha? Ah, gani video. Pang profile. Ah. Street ay liko-liko naman tanan diri bay. Ha? Jauhan. Ha? Overtake na? Tuyok tayo na. Ah, sila, no? Sila. We're on the top mountain. Yaga. Ugawa kayo na to eh. Ugawa kayo eh. Mga pisik kayo mo eh. Atras. Atras ah. Ah, sige. Dire siguro ang kan ba? Ang background, kan siguro background. Kana to yung background no. Kana tong background oh. Boss one pick. Oh. Oh, ha? Oh, dito to bang sa kan? Ay wali, background. An. Dito pa ako. Ano lagi no? Oo, atuwang dito. Ada na atuwang? Ah, sorry. Dito na atuwang. Ano to bang? Sige ha. Baba na na.
Magkano no? Naka-video na ba? Magkano no? Ikan sa ubos? Oo. No? Pwede sa entrance? Ah, ko na ka? Ah. Atras kami, Paul. Gaya kayo. Kayo? Ha? Kapatungan ako. Kapatungan ako. Pila takbok? 2, 3. Tulo. Itong kan. Dito na kami. Dito kasoy, pikasoy. Dito pikas. Isa. Tara, tulo-tulo. Ah, tulo. Okay, sir. Atras na kamay. Forward din ka. One ka. Standing ka. Upo lang yung helmet. Okay. Upo lang yung helmet. Ano lang ba yung Iyaga la. Naka-confirm ko. Buwan pa. upo lang siya na sir. Buwan na daan. Gloves lang. Siya dahil magunsa daw siya. Away. Panawag ko. Ayan. Nahiya oy. Ah. Kanay? Okay. Dulu ako taman? Lapas na. Diyan taman. Diyan. Abra ka bantigin mayo. Diyan lang kataman. Ah, diyan dai. Wait sir. Ah, Banti kamay. Okay, diyan kataman sir ha. okay. Focus ka sa sir. Wait lang. Sir, ayan lang ka na. Ah, dito. Ano ko dai? Let's go pikas sa food. Okay. Okay, dito. Atras sir, atras. Atras na ko. Dari ra? Eh, ano? Ya agak duga kau. Oi. Iya. Orang tengah artista. Ya. Ya. Sweet, ikaw dali sweet be. Ikaw proxy sa kuha. Bro, ikaw rokot bro. Tika ba lang bro? Ya agak duga kay mo neutral. May papalungan ako dito no. Ayaw na buyo dito yan, neutral. Palungan ako na palungan. Ha? Ayun na, isa stand. Tali na oh. Ayun na, isa stand. Ah, di na, sa stand. Sorry. Ayun na lang. Ha? Alright. Ah, Jalan daw kaso ha. gak masak na ulan nung day. Okay, subo lang ay jalan ka pero sutas ang helmet. Okay. Then upo lang din kasi ng helmet. Anak, Ayun, bangko na baba. ha, baba. Alright. Ready? 3, 2, 1, go sir. Alright. Pasok. Hotel gloves. Ay, plan lang. Kanang gawin lang sir. Tipo sa buhok. Ay lang nag-istorya na yun. Bang kena ada. Sige, ada. Ayun, upo kayo sa club sir. Ada. Anak lang, ayun lang nagsilya. Pag-ako lang yun. Ya, drop. Puri, ragot bro. Bakit di ka balo? Agad. Sana ng artista. Diyan lang ka sir. Ayun lang. Ila? Ay, nagawa Okay. Butan na yung sa kilid. Okay. Alright, ready? 3, ay, inawag siya mabay sir sir. Okay. Alright, ready? 3, 2, 1, go sir. Alright. Ano speakers? Ay, kandra. Okay, good. Dito. Walang din ta. Kaning. Kaning. Sulod. Daog mo tanan dayon ta. Sibog lang ta din ni kamay. Ano ta? Ay, kaya lang. Kaya tinho. Papitik ka bro. Papitik daw siya eh. Mag-profile. Hugo ta tanan helmet. Then chika-chika lang din ta. Dili na ta tipog sa tubangan sa motor. Yawo ko kalo yata.
Batray. Pwede mo na dilubon niya. Pinili tayo tato bang. Si Brooks pa to, kay Sarah to ka-take ba? Ikaw pa to ni Marty sa Brooks. Nara to diri sulod. Ha, sudah. Nanti sulod to diri. Magkuhan ko lahi. Motor. Oh, mapit mo. Mapit mo. Ah, sunod mo. Apa sa ito ha? Ito lang sa unahan. Ha? Ito lang sa unahan. Oh, halat tong sonahan. Sige. Ano sige mo lo? Ikaw una, hulat kami tanan dito. Ay, mo hunong matatanan. Alright. Oh. Ha? Balik sa kahon dito sa ta. Ha? Dito ka dito sa ito, balay? Iyag. Ay ikaw. Dami dara ka maliko. Ha? Ano ito sa kadikadjat balay? Okay na lang. Ha? Ano nakasal? Ah, sige sige. Salamat ha. Pagkati naka-perform. Gana, salamat kayo. Wala ka duty nga ron. Ha? Wala duty. Wala, nag-time in kagayon na pero dito na una, laras na. Oh. Sige, una ko. Ah. Wala. Ihi ang rasoy. Ihi na ka. Ha? Wala eh. Sugawas ang motor eh. Sana ang tatakaran mo kay lawan kayo ha? Center na masoy. Center pero center mo ha. Center na mo ha dili mga side stand. Kahit na yung sa palo kasi nakita yung stand. Sama yung malusoy, marami nakasak na siya. Parang basakan eh. Nakupo to na. Ah, ito to.
Puya din, kapuya din mag-artista eh. Okay. Ha?